Good morning, good morning, good morning. Nagbunot ta og gabi mga katail karon kay nagkuha pa tag isa ka sako nga gabi mga katail kay atong ilutuon na nila karon kay naday mga bisita, mga pastor. So atong ibuntan, atong gabi ibuntan mga pagkahuman. So good morning sa inyong tanan dia. Kay makahatod ani ron dito sa simbahan na itong tiil diri murag sakit-sakit man. Wala pa si Raymond malang ulit ron. Sige kana lang mga katail. Good morning sa inyong tanan. Sagdaan na to karon nga adlaw nga ang Ginoo magapamuhat sa tong matag usa nga kinabuhi. Kana lang. God bless.